Daghan sa mga tao sa kalibutan sa pagkakaron, dili kay sila mutubay sa pagtuon sa tagna sa Biblia tungod kay maglisod sila sa pagsabot. Nagkinahanglan og pagsabot kini. Kay kung di nimo sabton, muhunong ka sa pagtuon sa tagna sa gisgutan sa balaang kasulatan. Kining ginharian ni Kristo, mao ni siya ang mupuno niya nining kalibutan. Human kini laglaga, human kini siya wad-a ang sala, human kini siya hingpita sa Dios. Dinhi ning kalibutan na ibutang sa Dios ang iyang ginharian. Kumusta kamong tanan? Naglaom ako nga naa kamos kapis kaysa lapang lawas ni mikiguban kamo kanako sa atong tulumanon. Bisan asa kasi entero kalibutan sa pagkakaron akong ipanghinaot nga nagmalipayon ka sa pagsugod sa atong tulumanon. Akong gihangyo kamong tanan sa pagdungos yung ulo aras pagkampo Dios nga langit nun. Magtuon kami sa pulong. Tagay kami kahibalog kaalam bikan kanimo. Puna kami sa kahibalo sa pagsabot. Salamat o Dios pagtuos yung pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang tuna nato karon panahon ng mga higala ang damgo nga karaan ug ang hubad sa bag-ong kapanahonan. Ang Biblia dunay daghang mga tagna, propesiya, anao na to pag-iingon. Ang duha ka dagkong libro sa Biblia nga naghisgot sa propesiya, sa daang tugon ang basahon sa Daniel ug ang bag-ong tugon anaa sa basahon sa Pinadayag. Ang pangutana unsaon nato pagtagad ang propesiya? Ang giingon sa balaang kasulatan sa ikaduhang Pedro 1:19 nag-iingon, labi pagayudi ay kabhitanon ang pulong sa propesiya nga atong ginabatunan. Maayo nga inyong himuon ang pagtagad diini, ingon sa pagtagad sa usa ka suga nga nagasiga sa dapit nga mangitngit, hangtod ang pagbanag-banag sa panahon ug mosubag ang bituong kabugason diha sa inyong mga kasing-kasing. Ang Biblia nagsulti kanato nga tagdo nato ang propesiya sama sa atong pagtagad sama sa usa ka suga. Unya kining suga mo ibudan ag sa atong mangitngit nga kaugmaon. Sa ato pa ang giingon sa balaang kasulatan, tagdo nato siya nga usa ka iwag ang propesiya. Kay ang pagsabot sa tagna mga higala, mga kaigsunan, mutudlo kanato sa pagsabot sa mga butang umalabot. Okay, naglaom ko imo na nasabtan. Sunod. Sa diha nga ato nang mabasa ang basahon ni Daniel, unsaon man nato pagtagad, unsay atong buhaton, unsaon pagtagad ang propesiya. Sa diha atong mabasa kana sa basahon ni Daniel, kun ang balaang kasulatan nag-ingon, tungod ni ini, inig kakita ninyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel, sa iyang makisgutang malaglagon nga pasipala nga nagatindog sulod sa dapit nga balaan, unsay giingon, pasabta ni ini ang nagbasa. Ang tagna nagkinahanglag pagsabot. Daghan sa mga tao sa kalibutan sa pagkakaron, dili kay sila mutubay sa pagtuon sa tagna sa Biblia tungod kay maglisod sila sa pagsabot. Nagkinahanglan og pagsabot kini. Kay kung di nimo sabton, muhunong ka sa pagtuon sa tagna sa gisgutan sa balaang kasulatan. Karon, unsa ang unang mahinungdanong kasaysayan nga hitabo sa panahon ni Daniel sa Babylonia? Ang ingon nato ganina nga pagkahibalo nato sa tagna sa basahon ni Daniel, pasabton ini ang nagbasa. Tun-an nato karon ang basahon ni Daniel aron masusi nato og unsay padulngan sa atong kapanahunan karon, mga kaigsunan. Okay, tun-an nato ni ang unang mahinungdanong kasaysayan nga hitabo sa panahon ni Daniel sa Babylonia, unsa kini? Nag-iingon Daniel 2 versikulo 1 nag-iingon. Okay, sa ikaduha ka tuig sa paghari na Nabucodonosor, si Nabucodonosor nagdamgo sa mga damgo ug ang iyang espiritu na samok ug sa iyang pagkatulog mipahawa kaniya. Si Haring Nabucodonosor nagdamgo sa panahon ni Daniel. Ang nakaparat sa iyang damgo kay nawala kana kaniya. Og ang resulta niini
Mauni sa bersikulo 2. Unyang hari nagsugo sa pagtawag sa tanang mga mago og sa mga manglalamat og sa mga salamangkiro og sa mga kalyanhon. Aroy kasaysay sa hari ang iyang damgo, busa sila nga nagpanulod sa pag-atubang sa hari. Ang sunod na pod, kay nalimtan man lagi ni Haring Nabucodonosor ang iyang damgo, gipatawag niya ang tanang mga manggialamong tao sulod sa Babylonia. Ang bersikulo 3 nag-ingon, og ang hari mingong kanila, ako nagdamgo ko sa kadamgo, og ang akong espiritu nasamok nga buot magpakisayod sa damgo. Nasamok ang iyang espiritu. But ipasabot, wa siya kabalugon sa kahulugan, wa siya kabalugon sa nasamok pagayang espiritu, kay gusto siya masayod mahitungod sa iyang damgo. Kay, kung imong padayon ng kini pagbasa, ug ang makaldihanon misulti sa hari sa pidrungan sirihanon o hari mabuhi ka sa walay katapusan, isugid sa imong alagad ang imong damgo, ug kami magasaysay niini sa kahulugan. So pag-abot sa mga taong manggialamon, ang ilang gisulti sa hari, isulti lagi ang damgo. Kay kung isulti na nimo, sigurado na nga sultihan ka namo sa kahulugan ani. O ang hari mitubag umiingon sa mga kaldihanon, ang mga butang mibiya kanako. Kung kamo dili makapahibalo kanako sa damgo sa kahulugan ni ana nan, kamo pagapawatas-watason og ang inyong mga balay mahimong pundok sa kinalibang. Kulba ka deklarasyon sa hari. Okay. Ang bersikulo 6 nag-ingon, apan kung ipahibalo ninyo kanako ang damgo ang kahulugan ni ana, kamo makadubat og dagkong mga gasa og mga balos og dagkong dungog. Busa isugid kanako ang damgo og ang iyang kahulugan ni ana. So makita nimo, why makasulti nila? Ang hari nag-offer na sa ila, nagtanyag na og dako kayo nga mga mahinungdanong butang sa ilang kinabuhi. Apan wa gihapon. Kung basahon o pagpadayon ang bersikulo 11 nag-ingon, og mauyo sa kabutang at talagsaw nang ipangayo sa hari, og walay si bisan kinsag kansang laing makapahayag ni ana sa atubangan sa hari, gawas ang mga Dios kansang puloy-anan wala sa unod. Surrender sila. So way makapahibaw anang imong damgo, gawas anang Dios, maunay maka sayod, makasulti ug unsay imong damgo. Karon bersikulo 12. Og tungod dinhi ang hari nasuko og naglagot sa labihan og nagsugo siya sa pagpatay sa tanang mga tawo manggialamon sa Babylonia. Ang desisyon sa hari, patiya ang tanang mga manggialamon sa Babylonia, gibuhi na nako sila para makasulti nako sa mga butang umalabot, apan ang nakaparat kay wa sila, di sila makasulti kanako mahitungod sa akong damgo og sa mga kahulugan ni ana. Ang bersikulo 13 nag-ingon, busa ang sugo gimantala og ang tanang mga tawo manggialamon pagapatyon og ang ilang gipangita si Daniel og ang iyang mga kauban aron patyon. Kay si Daniel ug ang iyang mga kauban usaman pod sila mga kaigsunan nga manggialamong tawo sa Babylonia. Okay, atong tiwason sa bersikulo 14 ang kasaysayan nag-ingon, unya si Daniel sa pagkamaalamon o pagkamasinabuton, mitubag ang Aryok ang kapitan sa mga mangbalantay sa hari, nga milakaw aron pagpapatay sa mga taong manggialamon sa Babylonia. Tuwa na, ipangita na po si Daniel o ang iyang mga kaubanan. Mitubag siya kang Aryok o ang kapitan sa hari ang nag-ingon, nga numan nga hilabihan man pagkahinanali ang sugo sa hari. Unya si Aryok ay pahayag sa maong butang ngadto kang Daniel. Sa bersikulo 16 nagpadayon og si Daniel, misulod og bingangyo sa hari, nga hatagan unta siyag panahon nga iyang sayran ang hari sa kahulugan. So naghangyo sa Daniel sa hari, sige, tagay sa kong panahon, kay sayran ka nako sa imong damgo. Og ang hari mitubag umiingon kang Daniel, makahimo ba ikaw sa pagpadayag ka nako sa akong damgo pagpakita sa kahulugan niini? Sayran ka na. O niya unsay tubag ni Daniel, o si Daniel may tubag-tubangan sa hari kumingon ang mga butang tinago nga gisugo sa hari kinahanglan ipadayag dili ka pahayag kaniya sa mga tawo manggialamon ni sa maglalamat ni sa mga mulo manalagna, apan adunay usa ka Dios sa langit nga magapahayag sa tinago
o ipahibalo kang hari Nabucodonosor ang mga butang mahitabo sa alahing mga adlaw. Ang imong damgo o ang imong pananawon sa imong ulo, ibabaw sa imong higdaanan, mao kini. Sa dihang si Daniel na anay panahon, o niya, gipadayag sa Dios kaniya ang damgo. O iyang kining gisaysay sa atubangan sa hari pag-abot sa insaktong panahon. Sa versikulo 29, ning saysay na si Daniel sa damgo o iyang gihinay-hinay paghubad usab ang kahulugan. Padayon utang suginlanon. Mahitungol kanimo hari ang imong hunahuna ming sangpot sa imong panumduman o diha sa imong higdaanan aron sa pagpasayod sa mga butang mahitabo sa umalabot yung mga panahon. O ang pagpadayag sa mga tinago nga mapahibalo kanimo nga mahitabo sa ulahing mga adlaw. Gipasabot ni Daniel kang hari Nabucodonosor nga ang damgo adunay kalambigitan sa mga butang umalabot. Karon sa bersikulo 31, niya ang kahulugan. Ang damgo o ikaw hari nakita nga nakasuda ang usa sa dakong larawan. Kining larawan nga dako uyamot kansang kasilaw maayo kayo ming tindog sa mga tubangan ug ang dagway niini makalilisang. Mao'y ingon ni Daniel ngadto sa hari. Nakakita siya usa ka larawan. Nagdamgo ka, Senyor Hari, ug usa ka larawan. Uni ang damgo niini makalilisang kini. Nga damgo ug ang dagway ini makalilisang pod. Unya nagpadayon sa Daniel pagsulti. Og mahitungod ni ini nga larawan, ang iyang ulo bulawan nga lunsay ug ang iyang dughan ug ang iyang mga bukton sa lapi ug ang iyang tiyan ug ang iyang mga paa tumbaga ug ang mga bitiis ni puthaw ug ang iyang mga tiil may bahin sa mga puthaw ug may bahin sa yutang kulonon. So nakita nimo na bahin ang dakong larawan sumala sa damgo. Ang bersikulo 34, o nakita mo hangtod nga ang usa ka bato nga gisapsap sa walay mga kamot nga milapdo sa larawan sa iya mga tiil nga puthaw ug ang yutang kulonon ug nangadugmok sila. Sa bersikulo 35, unya ang puthaw ug ang yutang kulonon ang tumbaga ang salapi ug ang bulawan nangadungan sa pagkadugmok ug nahimong mga tahop sa salug sa giukanan sa panahon sa tinginit. Sila ginapadpad sa hangin sa pag-agi nga wala nay dapit nga makita alang kanila. Unya nagpadayon si Daniel sa pagsaysay. Ug ang bato nga milapdo sa larawan na himong usa ka dakong bukid ug bipuno kini sa tibuok kalibutan. Nalipay si Haring Nabucodonosor sa dihang nasayra na niya ang damgo. Kay while nga si Daniel nagsigigsaysay kani sa damgo, naghinay-hinay man balik siyang panumduman ang damgo. Unya iyang nakumpirma nga maugyod ang iyang damgo sumala sa gisaysay ni Daniel. Karon ni atas kahulugan. Ingon si Daniel sa bersikulo 36, kini mao ang damgo ug ang kahulugan niini among isugilon sa tubangan sa hari. So naanay damgo, naplastar na, nasaysay na, karon ang kahulugan na pod sa damgo. Sa bersikulo 37, ang kahulugan sa damgo mao kini. Mato pa ni Daniel, ikaw o hari, mawang hari sa kaharian, kang kansang ang Dios sa langit, mihatag sa ginharian sa gahom ug kusog ug himaya. Okay? Kinsa ang ulo, mga kaigsuunan, nagrepresentar kini sa Babylonia. O bisan diin gani nga dapit ang anak sa tao nga nagpuyo ang mananap sa kapatagan o ang mga kalanggaman sa kalangitan, iyang gihatag sa imong kamot o gihimo kanimo nga agalon kanilang tanan, ikaw mo kadtong ulo nga bulawan. So lipay si King Nebuchadnezzar kasi ang hunahuna ako mo'y ulo nga bulawan. Buti pasabot mga higala kining Babylonia, naghari sila sa entero kalibutan gikan sa 605 to 539 BC. Sila maoy superpower sa entero kalibutan. Apan lagi na may tagna. Sumala pas tagna og sunod kanimo mutindog ang usa ka ginharian nga labing ubos kay kanimo. Sunod niya kung tan-aw nimo kasaysayan sa kalibutan,
nagpuli sa paghari sa entero kalibutan ang Medo Persia. Naghari sila gikan adtong 539 padung sa 331 BC. Og ang tagna nagpadayon og may laing ikatulong ginharian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok o kalibutan. Diba? So kung tan-aw nimo ng tumbaga mga kaigsuonan, way lain ana. Mao na siya ang Grisya. Unya, mao ni siyang ikatulong ginharian nga tumbaga. Mao ni siya ang Grisya, naghari sila pagkahuman kapag hari sa Medo Persia, naghari pod ang Grisya, pinagi ni Alexander the Great niadtong 331 padulong sa 168 BC. So nakita nimong kasaysayan sa kalibutan. Karon ang sunod nga gingharian, ang ikaupat ka ginharian mulig-on sama sa puthaw. Sanglit ang puthaw nagadukmukan og nagadaog sa tanang mga butang sama sa puthaw nga nagapigsat nining tanan. Kini nga ginharian magabungkag og magadugmok. So wanay lay ikaupat ka ginharian gitumbok sa damgo makigsunan gihubad ni Daniel mo ang Roma. Ang Roma na himong superpower sa entero kalibutan niadtong 168 BC padung sa 476 AD. So mao na siya. O karon ang bersikulo 41 nag-ingon og sanggit imong nakita nga ang mga tiil o mga tudlo sa mga tiil may bahin nga yutang kolonon ug may bahin sa puthaw kini mahimo nga mga ginharian nga binabahin-bahin. Apan ni ana ang kalig-on sa puthaw og sanggit imong nakita ang puthaw sinakot sa yanang sa yutang kolonon mga kaigsuonan og miingon nga ang usa ka bahin sa tudlo ni puthaw man ug ang usa ka bahin sa tiil ni mo yutang kolonon mao nga ang ginharian malig-on sa usa ka bahin og sa usa ka bahin ning gabok. So makita nimo mga kaigsuonan kini siyang mga tudlo sa tiil nga ato nakita sumaras damgo nagpasabot na magigsuon sa binahin bakid nga mga ginharian sa Western Roman Empire. Nga nagsugod sila igsoon niadtong 476 AD ug mahitabo na gyud ni hangtod nga mobalik ang Ginoo. Unsa man ni mga kaigsuonan sa mapa kaganina ato nakita mao ni sa manghigala ang mapa sa division of Western Roman Empire. So ato siyang tagsa-tagsaon mo na siya ang Alemanni, ang Franks, ang Burians, ang Anglo-Saxon, ang Suebi, ang Visigoths, ang Lombards, ang Heruli, ang Bandal, sugong Ostrogoths. Sa bag-o na karong nga pangalan la mula si ang Germany, France, Switzerland, England, Portugal, Spain ug Italy kay kaning tulo mga kaigsuonan nawala naman ni Papa sa Western Roman Empire sa dihang miabot ang gubat o nakigubat sila batok sa gamhanang Roma sa unang panahon. Karon, unsa ang kalauhugan sa dakong bato nga milapdo sa dakong larawan? Kay lagi sa damgo, ang dakong larawan gilapdos man sa usa ka bato nga sinapsap sa walay mga kamot nga gikan sa bukid. Ang bersikulo 43 og sanglit imong nakita ang putaw nga saktan sa inang yutang kolonon sila misagol sa kaugalingon. Uban ang kaliwatan sa katawhan apan sila dili magkatapot ang usa sama sa usa sa puthaw dili mosagol sa usag usa. So gipasabot sa mi Daniel nga kini kanang puthaw ug yuta bisag unsaon nimo na di gid na magkasagol. Mao na nga di gid na sila magkahiusa. Gipasabot daan ni Daniel kang Haring Nabucodonosor nga besag unsa og paningkamot sa mga tawo sa kalibutan makagisunan nga mahiusa ang kalibutan di gyud sila magkahiusa. Nga nagisulayan na sa mga tao sa unang panahon intermarriages sa mga dagko nga mga pangulo sa mga nasod ilang mga kabataan kipagminyo mga parentid pwede ka pagsidiwa magkahiusa. Common market ilang gihimo wa gihapon na mga kaigsuonan magkahiusa. Kada tagdan lagi sa balaang kasulatan nga bisag unsaon nila di gyud sila magkahiusa mga kaigsuonan. Unya nagpadayon siya apan sa mga adlaw din ng haria ang Dios sa langit magatukod usa ka ginharian nga dili na gayud malumpag. Ni ang gahom ni anang papabilin sa laing katawhan apan kini magadugmok ug bagaot-ot ni ining tanang mga ginharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. Kipasabot ni Daniel kang Haring Nabucodonosor nga ang larawan makigisuunan gilapdusan ni adtong bato nga way sinapsap nga gikan sa bukid ug mo ni siya ang motapos sa tanan nga mga ginharian sa entero kalibutan ug kini nga ginharian kining bato maghari sa walay katapusan. Ang bersikulo 45 nagyon sanglit ingon sa imong nakita nga diha sa usa ka bukid gisapsap nga walay mga kamot ang usa ka bato kini nagadugmok sa putaw sa tumbaga yutang kolonon sa salapi ug sa mga bulawan ug ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari sa mga butang mahitabo sa kaulahian ug ang damgo matuod ug ang kahulugan niini
dili kaduha-duhaan. Kung imong tan-awon makigsunan makigalaan gisaysay ni Daniel, unsay dangatan sa kalibutan. Gitugutan sa Dios ang mga dagkong mga nason sa kalibutan nga mohari og sila mooy mugunit sa gahom sa kalibutan. Apan dili gyud sila mulungtan. Gikan sa Babylonia ngadto sa Medo-Persia, ngadto sa Grecia, ngadto sa Roma, ug hangtod sa atong kapanahunan karon mga kaigsuonan. Ato nakita nga dunay dagko mga nasod labing tumaw sa kalibutan ngang mga world powers sila. Apan ingnon ko ikaw nga kana tanang ilang mga gahom mawagtang na sa dihang mobalik si Kristo. Kay walay laing ginharian nga muhari ning kalibutan na si Kristo ra gyud ang iyang ginharian kung mobalik na siya. Walay usa ka haging harian sa entero kalibutan, kansang pangulo gibutaran sa mga nasod sa kalibutan nga mooy mugahom sa kalibutan hinunua sa pag-abot sa insaktong panahon sa pagbalik sa Dios. Siya mo'y maghahari ning kalibutan ug ang tanang mga ginharian sa kalibutan mawala sila ug wa sila bili atubangan sa Dios. Kung atong sumudahon mo kigsuunan, mao ni siya ang ginharian, mao ni siya ang Babylonia, ang Medo-Persia, ang Grecia, ang Roma ug ang napulo ka mga kulamoy sa tiil nga nagrepresentar sa napulo ka mga ginharian ilawom sa Western Roman Empire. Ang pangutana unsa ang kahulugan sa dakong bato nga milapdos sa mga tiil sa dakong larawan. Pasahon nato ang Daniel kapitulo 2:35 nag-ingon og ang bato nga naglapdo sa larawan nahimong dakong bukid ug upilo kini sa tibuok kalibutan. So this refers to the kingdom of Jesus Christ. Kining ginharian ni Kristo mao ni siya ang mupunoon niya nining kalibutan na. Human kini laglaga, human kini siya wad-a ang sala, human kini siya hingpita sa Dios. Dinhi ning kalibutan na ibutang sa Dios ang iyang ginharian. Mato pa sa Daniel 2:44, ug sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod og usa ka ginharian nga di na gid malumpag. Ni ang gahom ni anang magpabilin sa lain nga katawhan, apan kini magadugmok og magaot-ot tining tanan nga mga ginharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. Ang Dios nag-ingon, nagpamatuod nga kining kalibutan na way lami puy-an. Kining kalibutan na dili mayong puy-an. Kay ang mga political leaders dinhi mahanaw ra bang gyud ni bisag kinsa nga mga pangulo sa kalibutan nga naa nabutang diha. Mga kaigsuonan makigalaan di na sila mulungtad sa walay katapusan. Moabot sila muhawa kay puli-puli ang mga pangulo apan moabot ra ang panahon ni ang Dios mangulo ning kalibutan nga ang iyang pagkapangulo dili na gid mawagtang bisan pa moabot ang daghang kapanahonan. Ang pangutana unsa may angayang buhaton nga ato nang nasayran ang dagdagan sa atong kapanahonan karon. Unsay atong buhaton? Nagingon ang Mateo kapitulo 24:42, busa magtukaw kamo kay wala kamo mahibalog unsang adlaw moabot ang inyong Ginoo. Mga kaigsuonan makigalaan ang pagpuyo nato sa kalibutan walay kasiguruhan. Ang kasiguruhan ana lamang kang Kristo. Panahon sa eleksyon, grabe ginatong kupo-kupo. Mamubutang tagmayong tao, depende sa ilang plataforma ang ibutang. Apan sugin lang talang kaangay ng paghari sa kalibutan temporaryo. Ayaw ibutang yung pagsalig nila. Kay bisag unsa kanindot anang panguluha, di gani siya makasulbad sa tanang problema sa mga tao sa entero kalibutan. Tan-aw ang Amerikas pagkakaron, tan-aw ang Russia, tan-aw ang mga dagkong mga nasod sa kalibutan nga hupong kay sila sa ekonomiya. Moabot yun ang panahon nga motiurok sila o balik sila sa kalisod. Apan moabot unya ang Ginoo mo pahamtang siya sa ginharian ng kalibutan na o kanang ginharian na di ni ikaw unya mabutang didto, wala na pag-antos, wala na kasakit, wala na tanan. Kay ang Dios may maghari sa walay katapusan. Naglaom ko nga nasabtan nimo ang simple kay natong diskusyon sa umalabot sa kapanahonan. Kining atong kalibutan di ni magdugay, di ni siya maglangan padulong sa kalaglagan. Kay kining kalibutan na ulayo ni sa Dios ug dinhi niya ibutang ang iyang ginharian. Kung ang Dios na maghari, wa nay tawhanon panghari nga muhari sa entero kalibutan. Atong tapuso ang ato panag-uban pinagistong pag-ampo. Dios na mo nga langit nun, salamat kay sa pulong ang munatunan. Tuguti nga kining nga pulong
may kahigayunan kini nga moturok sa among kasing-kasing o makabaton kaming pagsalig sa mga pulong sa propesiya nga imong gisulti nga walay nasud nga gamhanan nga maghari sa entero kalibutan apan moabot ang panahon nga ikay maghari sa tanang kanasuran kay ikaw man ang hari sa tanang kaarian o Ginoo sa tanang kaginuohan. Salamat Diyos pagpanalangin sa tanan na namati. Salamat sa tanan nimong pulong among nasayran nga ang iyang kahulugan niini may kasiguruhan. Salamat sa pagtubasyong pagampo. Amo ning gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Tugay na po pa ng atong panahon sa tuwa panag-uban. Ato na lang pasalamatan si Lord Jesus Christ mo'y atong supreme provider sa atong tulmanon ang matuod nga pagtulunan. Kini si Pastor J. Arellano, manamilit og maingon ang Dios magpanalangin kani natong tanan.